Sama to si Angkol. Puyos-puyos lagi to siyang tiyan lagi. O ako ng tawon, be. Asa man jud ko malibangan nga way tawo nga dili ko makitaan ba? Di ba si makitaan ko kuwahi kay gito na gidita. Lagi ni sig nga on basig pangumbira. Mo ni gidangat na ko ron. Asa man to siya? Oo. Kung unsa man kadara, Kol. Nagunsa man ka diri nga kalibangon nagayo ko ba? Motanaw ko sa imuha, Kol. Utanaw ka sa kuha nga malibang man ko. Tanaw ko sa imuha, Kol, malibang. Ang bahala ka oy. Mulang taw manggika ka. Sama na, Kol. Asa man goy unsa oy? Kol ba o, dako kayo. Unsa man goy dako oy? Kana imong tay, Kol ba o, dako kayo. Ingon ani man ka dako o. Usay, dako oy. Nga, bitog ra man sa mo aroy. Bitok ra din na sa inyo, Kol. Nya kanang isa, Kol, o, gamay man lagi kayo na. Asa naman po'y gamay? Kana imong patutin, Kol ba o, gamay man kayo. Ingon ani raman ka gamay. Gigamyan ka ana doy. Nga, ugat ra may nakita ni mo ana. Ugat ra din na, Kol. Ugat lagi, palayo na dito ba? Ibuno ko rin tain ni mo ron. Unsaon man na nimong sagbot, Kol? Ay, unsaon pa? Ako guning iilo. Na, mangyapoy mabilin ana. Ingon mo gud akong lulo. Nga, kini daw ako iilo. Sige, Kol, mulakaw na ko. Sama to. Buang nga to. Nga. Wala manggig ko kaila to. Sa maihang gili-ligid sa ko. Gili-ligid sa ko nga manaway ra. May pang mangilo na lang ko. Laki na gabi ba? Yawa to Mrs. Uy. Dako kay bunal sis. Anak guru sis oh. Nya, paano kay sis ba sis? Pagkuhan niya sis. Hindi lang po sis uy. Sabayan na kung mga laki ka, sis. Sige mo lang sis. Nya mang gabi sis. Na may disco sis. Mamayot ay mga laki to sis. Sige. Magtata. Nga unsang oras na, sis? Nga alas 7 ko sis. Ikaw sis, unsa may ikuan mo sis? Muban lang ko sa inyo, sis. Kay, opo, kasulay pang laki, oy. Ay, virgin pa di ka sis. Oh, virgin ba? Di atuan tudluan ni siya, sis. Kay, tuluan to ni siya kay. Anaan maganda siya pag ano, dapat na, nayon mo siya kaanak dali. Naon mo na siya sis. Naon nila, sis. Anaan na siya sis. Nya may sis no kay madawat ka sa mga laki, sis. Kinaunsa man na imong makeup, sis. Pang makeup sis, so gani kong nang sis. Pag nagsarga siya makita ang mo sis kay. Gani kong nang, major species na siya sis. Mahalon siguro na imong kanang makeup, sis, no? Oh, brato na siya sis kan. Naroon na siya sa mga 10,000 sis. Uy, hala, kamahal man di ay. Ikaw sis, pila magbuklaki na kuan mo gabi sis. Gamay, Roy, isa ra. Eh, narin nipulit mo sis na muram kag haluan. Manapod ba ya? Dipindi ra man na. Ya, ikaw sis, ganun mo magkakatesting na pang lagi sis. Langan, madlok mo gugo, sis. Kisakit man daw na, sis. Nikuan, sis ba? Kanikabalo na ka. Oh, dili mo na siya sakit sis kay kablo ka sis. Sa una ra gid ang kuan sakit na sis. Lami naman ang sunod na sis. Sure, good. Lagi sis, uning gabi sis, alas 7 ta magikan. Dito to sa baryo Kantulangi. Daghan ba dahil sis dito og laki? Daghan kay glaki to sis ay tananis ko mitong niyagi mga gwapo kay sis. Lagi Sige, sis. atuon niya. Bantag mga dagko to sila, sis. Mga dagko ba? Dagko ka to sila daghang ilagab sis nya mga Alam, sis gwapo kay sis. Kanindot man di ana, sis, no? Nya, wan pagid sis kay lami islong tiro sis oy. Nindot din siya nga. Totoo niya. Mo to niya alas 7 Sige, sis. sis.
Bayakan nyo ha. Oh, city ah. Sabot na na. Sige, sige. Sige, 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 sige. Nag-istoryahan na po ng mga bayot. Say, labot mo dong. Kitsam ka dong. Angkol! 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 Di ba? Angkol! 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 Ang mo! Kambayuta ka. Muka! Sunod tayo sa bangag! Tara, sunod tayo sa bangag. Sunod niya, diyongin na rin niya dito. Alam mga angkol! Angkol lagi, lagi. Nagkaroon, hindi ka buwanga ka. Angkin mo buwanga ka. Lumok ka naman buhi. Na. Amdo. Kanay mong patutin kol ba oh? Gamay man kayo.